Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang solemnidad sa Corpus Christi o ang solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo. Gipahinumduman kita niining adlaw nga ang ato ang gikalawat dinha sa Santos nga Misa mao mismo si Kristo. Lisod alang sa uban mga igsuon ang pagtuo nga kanang ustiya nga ato ang pagakalawaton diha sa Santos nga Misa mao kana ang lawas ug dugo ni Kristo. Dili na siya simbolo lamang sa lawas ug dugo ni Kristo, kundili mao gayud kana ang lawas ug dugo ni Kristo. Diha sa atong ebanghelyo karon atong nadungog nga si Jesus mikuha og pan, mipasalamat sa Dios Amahan, mipikas niini ug miingon sa iyang mga tinun-an, dawatan ninyo kini. Kini mao ang akong lawas. Unya, mikuha usab siya sa kalis, mipasalamat pag-usab sa Dios Amahan ug mitunol niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, kini mao ang akong dugo, ang dugo sa kasabutan nga iula alang sa daghang katawhan. Buhata kini aron paghandom kanako. Mga igsuon, kining maong mga pulonga, mao kini siya ang samang mga pulong nga pagalitukon sa pare diha sulod sa Santos nga Misa. Tungod ni ining gibilin nga sugo ni Kristo, nga mao ang paghandom kaniya, ang Eukaristiya nahimong handumanan sa dakong sakripisyo ni Kristo alang sa atoang kaluwasan. Dili kini siya ordinaryo nga handumanan tungod kay sa matag higayon nga kini sa ulugon. Pinaagi sa Santos nga Misa, kini siya maghatag og grasya ug kaluwasan alang ni adtong mga tao nga nagsaulog niini. Ingon ni ana kanindot ug ingon ni ana ka meaningful ang Santos nga Misa, mao na nga kinahanglan gayud nato kining tahuron kay gawas nga kini balaan aduna pagayoy grasya nga ato ang madawat kung kinasingkasing lang ang ato ang pagtambong sa Santos nga Misa. Unsa may mahitabo diha sa ato ang pagpangalawat? Sa ato ang pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo diha sa komunyon, kita mahiusa kaniya. Mao na nga sa iyahang bahin, si Jesus usab misaad kanato nga ang mukaon sa iyahang lawas ug moinom sa iyahang dugo makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Kung sa ining lispa, ang pagkalawat gitawag nato kana siya og communion. Usa kanindot nga pulong nga ang buot ipasabot kahiusahan. Mao na nga diha sa ato ang pagkalawat, kita nahiusa uban kang Kristo. Isip usa ka Kristohanon nga katilingban. Ang tanan nga musunod ug mutuo kang Kristo, mahiusa kaniya ug mahimong usa ka lawas uban kaniya. Kung kita usa ka lawas uban ni Kristo, kinahanglan nga kita maghigugmaay. Kinahanglan nga kita magsinabtanay. Kung kita usa ka lawas ni Kristo, kinahanglan nga kita magtinabangay og labaw sa tanan. Kinahanglan nga kita magtan-aw sa kaayuhan sa tanan ug dili kay ang imuhang tan-awon ang imuha lamang kaugalingon nga kaayuhan. Isip usa ka lawas ni Kristo, ang kalipay sa usa, kalipay sa tanan.
Ang kasakit sa usa, kasakit usab sa tanan. Dili kay ang kalipay sa usa, kalipay sa tanan. Apan ang kasakit sa usa, iyara na. Dili na maoy buot ipasabot, diha sa ato ang pagkahiusa kang Kristo. Sa ato pa, mahimo lamang nga makahuluganon ang Eukaristiya kun kini pagasaulugon sa usa ka katilingban nga nagkahiusa. Kay bisan unsa pa na kanindot ang ato ang kasaulugan sa Eukaristiya diha sulod sa simbahan, mamahimo kining walay bili kun walay paghigugmaay ug pagpakabana alang sa usag-usa. Mamahimong walay pulos ang ato ang pagpangalawat. Kung inighuman natog pangalawat, dili nato mapuy-an ang mga pagtulunan sa ato ang pagtuo. Sayang ang ato ang pagpangalawat kung dili kita maningkamot nga mulikay sa mga kahigayunan sa pagpakasala. Sayang ang ato ang pagpangalawat kung ato alang gihapong kaugalingon ang perminti nato nga gihuna-huna o baka magpakabutabungo lamang kita sa mga panginahanglan sa usag-usa. Hinaot nga sa matag higayon nga kita mo kalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makapamalandong unta kita sa bililhong paghalad ni Kristo sa iyahang kinabuhi. Dili sayon ang nasinati ni Kristo panahon sa iyahang pagsakit ug pagkamatay. Apan giantos niya kining tanan tungod sa iyahang dakong gugma alang usab kanatong tanan. Hinaut unta mga igsuon sa pagsaulog nato karon sa solemnidad sa Corpus Christi o ang solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo, mapahinumduman kita sa dakong gugma sa Ginoo alang kanato. Gihalad ni Kristo ang iyahang lawas ug dugo alang kanato aron mapasaylo ang atoang mga sala. Ingon man aron mahatag kanato ang kaluwasan nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Hinaut unta nga dili nato kana makalimtan. Amen.